May hapon, mga igsoon, gusto biagid unta sa Dios nga kita tulid kanunay sa kabuutan. Gusto biagid unta sa Dios nga kita nagsiga kanunay sa kabuutan. Pero usahay gahi tag-ulo, balik-balik atong mga sala. Mao nga imbis tulid, bawog, imbis kasiga, nagka-out-out. Pero ang good news, diya sa Ebanghelyo karong adlaw, describing Jesus, kung unsa gyud iyang kasing-kasing, diya. Dili niya balion ang bawog nga bugang. Dili niya palungon ang nagkaawok nga suga. Very consoling. Nganuman, diha nato makita nga our Lord is a very encouraging Lord. Tigdasig yun siya nato. Mao di ang dili siya mo give up nato, di yun siya mapulaan nato. Kanunay tang gitagaan og chance kada adlaw nga mabag-og yun. Mga igsuon, kung ingon ana ka encouraging ang Lord nato bisan gahi tag-ulo, how about kita?